Kining pagampo nato, dili lang para sa atong kaugalingon, kundili iapil sa nato pagampo ang uban. Epektibo gyud ni siya, dili tungod kay angayan ta og duna tay gahom nga modiktar sa Ginoo aron mausab ang atong isig katawo or matagaag grasya ang atong isig katawo, kundili tungod na sa Espiritu Santo nga nia nato. Matod pa sa atong tubag sa Salmo sa to, gihatag mo sa imong anak ang gahom ibabaw sa tanan mong binuhat. Dili ra ni pasabot nga anak sa Dios si Jesus. Siya sad gihatagan siya sa Espiritu, apan kita kay mga sinagop man tang mga anak sa Dios, naa sad tay Espiritu Santo nga matod pagani ni San Pablo, nangandoy siya nga makaila unta ta, masayran unta ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato, mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Kani dieng gahom, kining Espiritu Santo, mao man ni nagbanhaw ni Hesus, mao sa ni naghimo niya karon nga hari sa tanang mga hari human siya natawo dinhi sa kalibutan. Kining espirituha naa na ni nato. Gilingya imong tupad ing na sige ka gamit sa imong gahom. Sige. Ug ang unang gahom nato mao gyud ang pag-ampo alang sa atong kaugalingon, alang sa atong isig katawo ug alang sa katilingban. Mao man bitaw nga karon, karong adlawa, maoy culmination sa atong AACOM or Asian Apostolic Congress on Mercy. Naghimo karong kaadlawon, ganiyang kaadlawon sa atong procession, grand procession, pagampo. Ya, dako kayong misa diha sa Basilica de Santo Niño. Nagampo ta dili lang para sa Pilipinas, kung dili sa tibuok yung kalibutan. Pero matod pa ni Kristo sa Ebanghelyo, kadtong moangkon, magin sa to pagsulti dire, bisan kinsay magsugid atubangan sa katawhan nga siya akoa, mauusab ang buhaton kaniya sa Anak sa Tao atubangan sa mga anghel sa Dios. Pasabot, ang atong pagampo madungog ra gyud didto sa langit ug dawaton sa didto sa langit, basta ato gyung ipakita nga kita iya ni Kristo. Unsaon man pagpaila nga kita iya ni Kristo? Ato gyung puy-an ang iyang mga kasuguan ug ang matang sa iyang kinabuhi. Mao bitaw nang magsige tag simba, magsige tag ampo dinhi nya, libakira kay tas tanan, palaaway kay ta, tikasan pa gyud kaayo, mura mag way epekto ang atong pagampo. Puy-an ang kinabuhi ni Kristo. Unsa may mga kinabuhi ni Kristo? Sige naman akong sulti diri og iya sa nang gisangyaw, mao sa na iyang gitudlo siya mga apostoles. Ang una gyung kinabuhi ni Kristo kana gyung kabus, kakabus. Ikaduha, ang pag-alagad sa mga kabus. Ikatulo, ang paghigugma sa mga makasasala. Pero siya way sala, pero nahigugma sa mga makasasala. Kita lahi man, sige tagpakasa, sige sa tagpangaway, sige sa taog panaway sa atong isig ka makasasala. So una, kabos na kinabuhi, nahigugmas mga kabos. nag-alagad sa mga kabos og nahigugma og nag-alagad sa mga makasasala. Og ang lain pagyud nga matang sa kinabuhi ni Kristo para atong ipakita sa mga tao, kini na sang pag-antos. Andam tang moantos hangtod sa kamatayon. Kanang tao nga magbuhat ani, magsigig antos, magsigig alagad, magsigig higugma, usahay gani tawgon ni sila the living saints, sama ni San kani gitang kuan, San Vicente Ferrer, San Juan Maria Vianney, ni Mother Teresa, sila si Saint John Paul II, Bishop Chupilo Camomot. Mao ni sila ang mga tao nga mura bag makaingon ang mga tao, inig tan-aw pa lang nila, murag mga buhi nga mga santos. Gi kuno bilingi ako no ng imong tupad diha, ingna kuno mura kag living saint or living Satan. Kay usahay di man ta living saint, living Satan manoon, apil na ning nagwali. Ngato sa mga politicians, naa sa pipila ana nila nga murag living saints. Kana bitang politician nga nagpabiling kabos, nangalagad, nahigugmas mga kabos, nag sana nahigugmas mga makasasala, dili magsigig panaway o pangaway sa mga makasasala niya, labaw sa tanan kamaong moantos para sa kadaghanan, dili magsigilag lipay-lipay, siging padato, siging pamalit ang ilang mga gustong paliton nga mga mahal kaayo, mga materialistic kaayo, di gyud makit-an ang Ginoo. Og ang katapusan, sama ni San Pablo, sama sa mga santos, kanigyong makanunayong pag-ampo. Kanabitang kamaog yung morosaryo kada adlaw, kamaong muhimo og mga buhat sa pag-ampo. Mabita dinhi sa atong parokya, maghimo gid ta og daghang pag-ampo. Naata dinhi kada semana, ato na nirong gibansay, mag-ampo ta pinaagi sa pagprosesyon sa imahin sa atong patron San Vicente Ferrer. Ato siyang ilibot mga usa ka oras gina nato kada Huwebes. Daghan-daghan sang manguyog, wa ta kay baog mopadayon pa gid ni, pero ato ginang padayonon nya. Sunod natay Alliance of Two Hearts Vigil, naa sa ta dinhi 2000 Hail Mary, naa sa ta dinhi Legion of Mary, naa sa ta dinhi kanini ang mga synodal worship, mga charismatic sa igadaan na, ug daghan pa. Napatay TC prayer para sa mga batanon, ug daghan pa mga devotional prayers nga atong gisuportahan. Ngano man kay kini manggong pag-ampo, mga igsuon, mao gini ang atong makapalihok ug makapadako, makapalambo sa gahom sa Dios nga niya nato. Kay mao man ni ang atong connection to God. Muna kanang tao nga magsige og kunuhay og himog mga maayong buhat pero di mo ampo, sa madugay sa madali mahulog gid na sa kadautan. Mahug ba kay maigo man na siya sa tentasyon sa yawa. Ang yawa maro kay na ana-anaon ra ta na lipat-lipaton nya, gwa tay pag-ampo, dali ratang malipat. Mao na si San Pablo nangandoy gyud nga ang Dios mahimog yung sentro sa simbahan, dili ang mga kalihukan lang, kung dili ang Dios gyud, si Kristo, kay mao man siya kahingpitan sa atong kinabuhi. So inaot unta ato kining paningkamutan og kining atong gibuhat dili unta mahimong sayang. Maminaw tas Espiritu Santo, maminaw ta sa iyang paggiya kanato aron nga mahatagan ta og daghang mga grasya og ang kunon ta kanunay ni Kristo didto sa langit. Mga matay man kita dinhi. Naa bitay magpa pray over nako. "Father, pray over ko kay aron naay healing." Ang una ginakong pangutana, "Andam na ba kang mamatay?" Muulpot man na, muulpot nako kung imo kong papandungon anang imong ulo kay gusto ra jud kang kanang malagsik, gusto ra jud kang maayos imong sakit. Kaluoy sa Ginoo nga mitugot sad nga mamatay kita. Sa ato pa di ay, kung di ka maayos imong sakit kay gitugot na sa Ginoo mamatay ka, wa di ay Ginoo sa imong kinabuhi. Na mohilak intawon ang uban, pero sa kadugayan makaamgo sila. Nya ikaamgo na, aanha na nato ihatag ang prayer for healing, kay ang healing nga tinud-anay, mga igsoon, kanang mawagtang na ning atong kahadlok sa kamatayon. Kana bang makasabot na ta nga ang kadako di ay sa gugma sa Dios milabaw sa atong kamatayon, milabaw sa atong mga pag-antos. Nya ang iya sang kalipay nga way katapusan giandam na alang ni atong mga tao nga andam magantos, andam mamatay dinhi sa kalibutan nga nagsunod kanunay sa kabubuton sa Dios. Kana gyud mo nindot kayong healing. Mao na nay gitawag og permanent healing, lasting healing, the healing from our bondage of fears, anxieties, and worries in this life.